Pinibagong lumlum. Bon, Mr. Lem. Tingnan na po mo mga diskarte ba undangin na na. Ti apod nimo eh. Atak ko nang pugko nimong buanga ka. Ganina akong pangita sa imo. Nya na ba gutom kay baon. Ano pinaglumlum mo? Tila na unya na na. Ako good news sa imo ba? Good news sa man. Kay numdum katong di pangsulti nimo sa kuha. Pero tayo sa unsa may next step na to ani? Ang next step. Muna ani. Kada adlaw bistahon nimo siya sa ilang balay. Pero ayaw pagpakitag motibo nga nanguyab ka siya. Bruh. Himuan lang nga magpakatawa ka. Oh, ano lang? Oh, lingawon lang nimo na siya. Karang murag ko wala kay intention, murag pure lang nga gipay-lipay nimo siya ba. Bruh. Katong akong advice kung unsaon pagtiradag broken hearted nga chika. Insakto. Nya unsa man? Epektibo kayo. Kagi sa tuwa pa nagka-istoryahanay na mo. Dili lang kay kana. Unsa pa? Sugtununo na ko niya. Subtununo na kaniya. Maugani sa bayi ko no. Kay Magkita aming duha. puti kamay pero Si Piru. ingon ana imong pormahan magkita mo duha. Oh, inani lang. Simple lang ba? Dili pwede. Si dili pwede. Di yun na pwede paps kay special man ang okasyon. Special nga day. Dapat special po mong pormahan. Kay Pwede. para wala dagang istorya sugto na kaniya. Ayaw gani nga na no dapat basta ko bahala sa imo pormahan tika. Nya na biya ang manok. Ayaw na. Hindi na. Ang dami na na imong bisyo. Ako lagi bahala. Pagkaon na? Lagi. Siya nga, Oo, siya ayaw nga, tanaw. sis. Tara. Tika may formado naman kayong amigo. Saro di ka sugto na ni. Nya, sugto na ko ano niya. Sugto ni ka na sa pulo palandahan. Matik na main love na to sa imuha. Mantay bitaw ka ha. Hindi niya, sure mo kaya nga makita mo rong adlaw. Ingon gani si ano? Karong adlaw dyan na ha? Daw. Puti ka may formado. May flex sabi. Ang pinana labi. Puti ka may pogi. Man kaya. Wait. Murag nanay kulang. Kuhaan sa nako ha. Sige lang. Siyempre kung makyat gani kang pagpanguyab, dapat tagaan mo bulak. Espesyal na bulak na. Ano ba yung bulak ni manguyab? Pwede naman siguro ni. Jati asa man naman nakuha ni? Bruh. Kalit na ka pala, nakasakuan sa mga diskartiguan. Okay na. Wag dili gud mali akong naduulan ba? Mga ganito man. Toyo kayo. Ato na to siya. Dara na. Ay, wait pa. Murag na kulang. Saan naman kulang tama naman ni nakapurma na nakoy bulak. Di, napanay kulang jud para sugton jud ka. Pag-una na lang siya ha. Muapas ako, dadun ako dito ang kulang. Pag-una, muapas ako ha. Unar ako. O, muna ra. Bantay apas ha. Apas, giko. Go. Sugton jud ka ani sa akong dadun, Paps. Kani. Sugtununo na gid ko ani. Today is the day nga manguyab ko sa imo. Flowers for you. Grabe, ka-sweet jud nimo. Isa kung sa andam na ko ihatag sa imo. Uy! Ay, Dam! Saan ko ning slim? Sugton na ni mo akong amigo. Ihatag sa iyo para masugtan jud niya. Sa manay manok. Manok para sabon niya ba og mag-celebrate mundo ana mo ikaunon ba pang sabaw-sabaw lang yan sa man. Mas gawa ni mo eh. Di jud ka magmahis ang amigo Dam. Swerte jud kay kanya. Pasin ako. Oh, salamat ani ha. O sige, pasis ako ha. Lako na. Grabe ka kumigo no, suportado kay sa kuha. Say! Noon sa ka pa? Manlaw ko sa kong manok man, nawala man dito. Katong imong hiniktan? Oh, kinsa man ito hanan eh? Nanguyab sa ko ah. Manguyab ni sa imo ha? Arakol. Patanaw ra ng manok kay imong bit-bit tong be? Arakol. Kalasgaw ka! Ako ha maning manok dong! Yati kami siya. Na, pagka di malasa, malay ko bagpapa din niya tong tag-iya. Pero sagdira,
Nalang ko yung games nga introduce nyo mo na ang Epoch game. I-click nyo ng link sa main section tapos click download. Mamili ka dra na register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration mo. Tanong mo cellphone number, password, verification code, o referral ID. Din boom, automatic makasulod na ka sa Epoch game na klase-klaseng dulag ka. Medyo kung Tiger, color game, uban pa. Pero ako, itry ng color game kay color ang na. Daw na ka gusto ka mag-cash out. Click din ng withdraw. Ibutan mo ng Gcash account, OTP din. Automatic maka-withdraw na ka. Unya unhot na nag-coins. Gusto ba ka magdula, i-click din ng plus sign. Mamili ka na 100, 200, 500, 1,000. Uban pa. Gcash yung gapoy gamitan yan. Sa mga nag-gets ninyo. Kaya kung nag-gets galing ninyo, na, manubag pa ko kapaploy.